inaantok ang awit mo, ang duyan ko, nahihimping sa init ng kalinga mo. Unang sulyap, unang tingin, unti-unting namimihasa sa dilim. Ngunit nakita ko ang iyong ngiti, kumikinang kalagitnaan ng gabi. Sa yakap mo, inay, sadyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sa yakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sa yakap mo, unang hiyaw, unang higpit, nagsisisi sa aking pagkakamali. Ngunit pinawi mo ang luha ko, sa luha mo ay natanto ang lunas ko. Sa yakap mo, inay, sadyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sa yakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sa yakap mo, inay, muling natagpuan ang langit na minimit-mit inaasam. Ika'y gabay nitong daan sa pagpasan sa krus, katulad ng anak mong si Jesus.
Mass intentions offered September 24, 2020, Thursday, 6 p.m. online Holy Mass. Petitions: complete and spiritual healing and fast recovery of Father George Militante, Cardinal Luis Antonio Gokim Tagle, Jacinta Patalinghog, Abangan and Aranzado families, Manilin Roldan, Father Felix Furlan, Jose Emmanuel Guatilara, Trinidad Acuba, Walter Dijos, Francis Sentia, Arnold Piner, Mark Bukiron, Nunoy and Bernadette Erizari, Ampi Arcos, Angelibano, Valdebera, Willie Ligayo, Angela Era Ocovello, Merly Pacanya, Connie Ibuna, Linda Tabada, Wilfredo Castro, and Basilgo family. Physical and spiritual healing of Mark Lester. Good health, deliverance, enlightenment of Kali Balanga family, Lira Lubiluso, Dines, Ana Leonila, Dennis Marie, Dennis Teresius, Dennis Lionel, Dennis Bernardo Cabilan, Maria Concepcion, Carl Heinz, Rosemary, Andrea Nage Bauer, Ronnie, Hazel, Ron Justin, Ron Gabriel, Ron Daniel, Villamore, Brian Carlos, Jane Carl Dylan, Carl Diondri, Carl Darin Villamore, Edgar and Alan Villamore, Daisy Caballero, Roaya and Bocado family, Gisa, Christine, Fitzgerald, Janya Ismarie, Jersey, Rafael, Esther, Erlinda, Kerubin. Safe pregnancy of Risa Turalba. To pass the board exam of Francis Carlo T. Lacaba. Personal intentions of Clinchan Cabusas and Virgilio Ocovello. For the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Naluin Castro, Mary Rosuela del Campo, Marlo Castro Ruela, Miguel Castro, Nadalan Destoa family, Tesing family, Messina family, Bertosio family, Aurora Mahershal Gardner and children, Elaine Marie, Saint Paul, and Batio Ryan, Balanga family, Hermila Kapangpangan and family, Sigmund family and Bolio family, Bocado and Roaya family, Mr. and Mrs. Alfonso Retes and family, Miss G, Cando and Ortiga family, Laurente family and Cabusas family, Ikit, Unat, Owen, Angel, Arnusa, and Ian Kramer, Johnny Cuevas, Mark Alistair Dalin, Dominic and Daries Tabuada, Mrs. Aquilina Dotilios Vidal and family, Lesel Yamido and family, Vincent Danao and family, Roby and Ibon Palang. Birthday of Jane Ann Alcao, Rebecca Cabahog, Mercedes Berdon, Mr. and Mrs. Mercedes and Fidelino Liamedo, Mark James Parlucha, Gerardo Alquizar Sr., Rodolfo and Rodi Danao. 15th wedding anniversary of Roby and Ibon Palang. 73rd birthday of Ligaya Arbiloso. 18th birthday of Zenia Feliz Kahayag. 7th wedding anniversary of Mary Ann and Aristotol Mediquiso. Masos: Ernesto Fabrica Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Ninita Cabangitan, Rinaldo, Cesar, Giancarlo, Michael, Naon, Juanita, Mateldi, Joel, Fee, Silas, Teopilo, Crispin Jr., Alex, Maria Yapana, and Francisca Junas. Leonidas Nadal, Jeronimo and Lydia Distoa, Baldomero Nadal Jr. and Sr., Antonio Iyala, Oligario Madera Sr., Becto Romero, Raul Nicanor, Ernesto Pasita, Julieta Rusa, Adoracion Magdaleno, and Telma Figura. Alfredo Perpetua Leonardo Sr., Mauro Manuela Shalani, George Sr. and Jr., Ninita Edmundo Clara Silveria, Romuleto Remo Victory Fernando Eleuterio, Bidasco Candido Lydia Eugene, Jesus Elizabeth Jeme Reme Lee Fong, Crestituta Betes, and Tomasa. Cervelia Lazaro Bernardino Anacorita, Ronaldo M. Manoreña, Attorney Paterno Belsinia Jr., Josipos Peregrino, Amy Dioscoro, Zinaida Candelaria, Daniel Eva, Rolando Sr. and Jr., Maria Faustino Crisanta, Pedro Nicolasa, Orlando, Carlos, and Emiliano Jr. Justin Paul, Justino, Paulino Jr. and Sr., Soledad Yulejeyo, Rinaldo Nicolasa,
Nesitus M. Beltran and Percival M. Beltran, Dennis Cañete, Agnes and Nieves, Bernardino Lem Sr., Camilo Hacosalim, Judito Hacosalim, Nulan Tapalis, Agustina Leria and Satorinas Leria, Chuducia Dado, Placido, Hugo, Donato, Alebel, and Severiano, Feliza Victorino, Miguel Vicente Jr., Sheila Marie Angelis Ramon, Jose Jesus Juanito, Eduardo Glena Julius Francisco, Rosila Basilisa Placido, Alberto Cabusas, Brittany Jane Cabusas, Eugene Cabusas, Silveria Cabusas, Vladimir Galan, Jethro, Erenieta, Macario, Policarpa, Justina, Hanibar, Gideon, and Alexander Sr. Primitivo, Urbana, Calixto, Samuel, Amancio, Erma Grace, Generoso, Ludi, Ramel, Archel, Glowid, and Elenita B. Humphreys. Anisita, Antonio Sr. and Jr., Ricardo, Gerardo, Lucia, Binancio Sr., Enriquito, Jose, Pura, Constancio, Elina, Susana, Esteban, Michael, Douglas, Godofredo and Dioscoro Kapangpangan, Juan and Eufronia Kapangpangan, Vicente and Concepcion Mangitngit, Pantaleon and Celerina Mangitngit, Antonio Oy, Chusipos, Boys, Esther, William, Dewi, Nanding, Lourdes, Vicente, Caridad, Vicario, Rudy, Gabino Jr. and Sr., Maria, Iling, Julian, Rosa, Suetonio, Renato, Berge, Dolores, Flaviano, Maxima, Ising, Isang, Susay, Angging, Rudy, Conching, Felix, Sotera, and Pedro Sr. Hazel, Dennis, Paterno, Dulce, Jovito Jr. and Sr., Pilar, Bernardo, Asusina, Gloria, Wanda, Isila, Felipe Sr. and Jr., Eleuteria, Emiciano, Florendo, Federico, Renato, Pedro, Maria Edna Castro, Mariano Ke, Dr. Ramon Arsinas, Judge Lee, Lucio Bongtan Jr., Serapia Oy, Juana Enriquez, Angelis In Atelano, Luis D. Biloso, Chudura and Gabino Ravena, Jose, Brisalina, Banje, Manuel, Temestocles, Nenfa Hernandez, Ruben, Tony, Chandra, Elmer, Bob, Obet, Benjamin Sr. and Jr., Lydia, Cesar, Lorito, Ronald, Ricardo, Lita, Renildo Sr., Elsie, Elpidio, Maria Victoria, Noemi, Rufeno, Raimunda, Ireneo Jr. and Sr., Timoteo, Bernardo, Isabel, Manuel, Hermenegilda, Bernardita, Corazon Calvo, Alex Murakami, Estrella Maquinano, Soledad, Yolehiyo, Liman, Norma, Robustiano, Ismaila, Margarita, Rosendo, Matelde, Vicente, Rosalia, Romicart, Rosalinda, Pablo, Margarita, Severino, Marcelina, Crescencio, Valentino, John Francis, Johannes, Francisca, Felipe, Vivian, Leticia, Sotira, Teotimo Sr., Eusebia, Martin, Francisca, Nicasio, Pacincia Laurente, Felipe Laurente Sr., Florante Laurente, Christian Laurente, Pia Ubas, Jesus Filósofo, Saturnina Corbita, Joy Filósofo, Gina Paredes, Gina Ablaca, Joy Ablaca, Boy Filósofo, Cesar Bacason Sr., Gloria Gabinete, Jose Jesusa Amado, Emilia Norberto, Roque, Giling, Braulia Mantoa, Salvador Mantoa, Pilaria Tabucanon, Ignacio Tabucanon, Silveria Cabusas, Ramon Fe, Teresa, Bima, Alfonso III, Perla, Panfilo, Maria Teresa, Nicolasa, Ninita, Artemio, Catalino, Anesita, Manuel, Edin, Edwin, Meridon, Bibi Cabanos, Hermogines, Frederick, Tessie, Lawrence, Lito, Nina, Romulo, Perla, Loida, Frankie, and Auring. Hercules, Mary, Hernan, Celso, Eulogio, Boni, Cirilo, Silveria, Ana Corita, Belinda, Vince, Alice, Agustin, Corazon, Luz, Lolita, Josephine, Kerimon, Edith, Max, Francisca, Sheila Marie, Rizal, Elmo Pabilando Sr., Manuel Ruiz, Ren Antonio Dix, Ninita Buaya, Jerome Sotige,
Carmen Quijano, Danilo Villacampa, Jocelyn Quizon, Darlene, Jel, Danieli, Jane, Celerina, Pedro Sr., Asuncion, Leoncio, Santiago, Felipe Inot Jr., Primo, Felicula, Jerome, Pedro Remedios, Anatolio, Hermolina, Jeseli, Ann Rienes, Eliza To, Yolita, Sosimo, Kathleen, May, Mylene Ann Abanin, Francisco Guimar, Felicidad, Fortunato, Carlos Jr., Hermenegilda, Bonifacio, Gorgonia, Uking, Norma, Wilfrido, Juliana, Emeteria, Isabelo, Serafiuna, Andrew, Ite, Perfecto, Sergio, Abilina, Ariel, Rowena, Irene, Linda, Anita, Encarnacion, Ernesto, Jocelyn, Ramonito Jr., Flora Merciades, Perpetua, Eliseo Sr., Paz, Jesus, Roberto Sr. and Jr., Fe, George, Caridad, Suela, Tomas, Isabel, Pedro, Prestituta, Rohini, Gracia, Ramoneto, Rosario, Timotea, Maria Salve, Fidel Lebre, Regino Lebre, Lucrecia Lebre, Juanito, Alfredo, Bergelio, Ani, Lina, Teresita, Aurea, Mentiza, Rahuds, Demetria, Pedro, Estrella, Cesario, Lia, Jonathan, Nicolas, Oracion, Florinda, Alba, Felipe Inot Jr., Cirilo, Antonina, George, Latinam, Aida, Felipe, Ignacio Dioscuro, Clerigo, Olamit Jr., Father Anthony Jercor, Father Peter Clifford, Father Joseph Jaime, Abayap, Concepcion Manoriña, Wilfredo Romeo Manolito Nicanor, Cornelia Rinaldo Seferina Ben Andres, Tiborcia Efren Andres Jr., Nolasco Jr., Jocelyn Susan Hinica Belinda Carlito, and Jesus Fuentes. Peyo Basilisa Fausto Rosario Sergio, Lucas Renato Añolina Otara, Simon and Maria Fe Centellas, Erlinda Hospicio Sr. and Jr., Demetrio Sr., Bandilla Edelberto Amado Ricardo, Hani Lee, Presentacion, Miguel, Jose Sr. and Jr., Marcelo Dolores Lorito, Crescenciano Nicanora, Leon Arthur Cuni, Augusto Cesar, Wilhelm, William, Alexander, Peter, Saldi, Gloria, Silsa, Chawa, Bernadette, Marcos, Patricia, Romeo, Ernesto, Dennis Tabuada, Hermogina, Guillermo, Michael, Josepos Beñalon, Austin Rebolledo, Jerónimo Cruz, Esteban Magallanes, Carlos Layam, Arlen Vasquez, Armando Fortus, Juanita Bacos, Pacifico Lanozo, Atorne Rico Avellanosa, Teofila Salillas, Maribel Avella, Celerina Pedro Asuncion, Leoncio Midil Marjorie Lourdes, Catalina Erlinda Lydia Santiago, Jacinto Juanita, and Arlene. Mercedes Anelidius, Julie Rulli, and Marciana. Birthday of the late Lina Abilia, Hepti Palencia. 40 days of John Carlson. 8th day novena of Ricardo Gatso Sr. Death anniversary of Catalino Arcamo, Rico Padayhag, Apolinar Jr., and Flavia Yap, Ernesto Alba. Death anniversary of Paul Anwar Villarreal, Ponciano Tabar. 26th death anniversary of Francisco. 11th death anniversary of Dionisio Banog. All the Salesian priests, brothers, FME sisters, volunteers, cooperators, past pupils, benefactors, all deceased Vilmosa guards, staff, and clients, and all souls in purgatory, especially the forgotten ones and those who died of COVID-19. Ang kalipay ta ising
Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, gidumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahingpitan, subay sa imong balaod sa gugma. Himoa nga mahigugma kami kanimo ug sa usag-usa kanamo. Aron mudangat kami nganha sa kinabuhing tunay, kay alang niini imo kaming gibuhat. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Pagbasa gikan sa basahon sa Eklesiastes. Kawang ug walay kapuslanan ang tanan, miingon siya. Sa tibuok mong kinabuhi, magtrabaho ug maghago ka, apan unsa may makuha mo niini. Ang usa ka kaliwatan mutungha ug unya mahanaw, ug mutungha na usab ang laing kaliwatan. Apan nagpabilin nga mao gihapon ang kalibutan. Magbalik-balik gihapon pagsidlak ug pagsalop ang adlaw. Muhuros ang hangin ngadto sa habagatan ug unya ngadto sa amihanan. Maglibot-libot lamang kini ug unya mubalik sa iyang gigikanan. Ang tanang suba nagdagayday ngadto sa dagat, apan wala gihapon kini mapuno. Mubalik ang tubig ngadto sa tinubdan sa mga suba ug mudagayday na usab kini ngadto sa dagat. Ang tanang butang makahatag og kalaay, kalaay nga dili matukib sa mga pulong. Dili matagbaw pagtan-aw ang atong mata, ni matagbaw pagpamati ang atong dalunggan. Ang nahitabo kaniadto, mahitabo gihapon, ug ang gibuhat kaniadto, buhaton gihapon. Wala gayoy bag-o dinhi sa kalibutan,
Moingon sila, "Tan-awa, ani ay bag-ong butang, apan dili kana bag-o. Diha na kana sa wala pagani kita mataw. Walay nahinumdum sa nahitabo kaniadto, ug hikalimtan ang mahitabo karon, ug sa umaabot." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio, ang atong tubag. Sa tanang panahon, o Ginoo, ikaw ang among dalangpanan. Sa tanang panahon, O Ginoo, ikaw ang among dalangpanan. Gipabalik mo ang tao ngadto sa abog, nagaingon ka, "Balik o mga anak sa mga tao, kay ang usa ka libo ka tuig sa imong atubangan, ingon og kagahapon lamang. Karon nga kadto milabay na, ug ingon og usa ka pagbantay sa gabii." Tanan. Sa tanang panahon, O Ginoo, ikaw ang among dalangpanan. Gitapos mo sila diha sa ilang paghikatulog. Sa sunod nga buntag, sama sila sa mabalhinong balili, nga sa kadlawon mugitib pag-usab, apan sa pagkagabii, malaya ug malarag. Tanan. Sa tanang panahon, O Ginoo, ikaw ang among dalangpanan. Tudloi kami sa matarong nga pag-isip sa maong mga adlaw, aron makakabot kami o ginaadman sa kasing-kasing. Balik na, O Ginoo, kanus apa, kaluy-i ang imong mga sulugoon. Tanan. Sa tanang panahon, O Ginoo, ikaw ang among dalangpanan. Inig kakadlawon, puna kami sa imong kaluoy, aron musinggit kami sa kasadya ug kalipay sa tanan namong mga adlaw, ug ang mahigugmaon nga pag-alima sa Ginoo nga atong Dios maato unta, magpausbaw sa buhat sa atong mga kamot alang kanato, magpausbaw sa buhat sa atong mga kamot. Tanan. Sa tanang panahon, O Ginoo, ikaw ang among dalangpanan. Palihog manindog alang sa santos nga ebanghelyo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Herodes nga maoy nagmando sa Galilea nakadungog mahitungod sa tanang nanghitabo ug naglibog siya pag-ayo. Kay may mga tawo man nga nag-ingon nga nabanhaw si Juan nga magbubunyag. Nag-ingon usab ang mga uban nga mibalik si Elias. Samtang ang uban miingon pagyud nga nabuhi ang usa sa mga propeta kaniadto. Miingon si Herodes, "Gipapunggutan ko na si Juan. Busa kinsa man di ay kining tawhana nga daghan mang butang ang akong hidunggan mahitungod kaniya." Ug midugang ang iyang tinguha sa pagpakikita kang Hesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod. Maayong gabi kanatong tanan.
Ang uban nato gikan sa trabaho, kumusta ka ang atong papantrabaho? Siguro ang kadaghanan ni kapoy, ambot kung lisod ba isakay, wala na may jeep. Pero kung naapoy jeep, huot pod kaayo. Ang uban pod nato naara sa balay, galaay pod kay wala ay buhaton sa panimalay. Gimingaw kita sa mga butang nga atong naandan, nga karon wala na nato ma-enjoy. Pero kung atong paminawon ang unang pagbasa, matud pa sa libro sa Ecclesiastes, kawang ug walay kapuslanan ang tanan. Medyo rough yung translation, pero ang English ani basin mas familiar kamo. Vanity of vanities. All things are vanity. Unsa man ang vanity? Vanity mao kanang abinimo mao nang maghatag nimo og kalipayan, pero di ay dili. Mao na giingon sa vanity. What a translation nga maayo aning Cebuano, no? Aning vanity. Mao bitaw sa libro sa Ecclesiastes nato pod madungog nga enjoy your life kay mulabay ra kuno ang tanan. Ang uban ang ilang translation ani, eat, drink and be happy because tomorrow you shall die. Mao pa gani ni prinsipyo sa ubang mga tao sa ilang kinabuhi. Wala sila labot unsay mo abot, ugma ang ila, eat, drink and be happy because tomorrow you shall die. Unsa man kining gisulti kanato sa unang pagbasa? Is this a happy news? Is this good news or bad news? Tiaw mo na. Pertini mong paninguha, ang tanan radi ayong butang, lumalabay lamang. Dili ta makaingon nga bad news or good news. Depende na sa tao. Kung ang imong tinguha dinhi sa kalibutan, mao ang imong kalibutan o kinabuhi, well, bad news para nimo. Ang imong gipaningkamutan, gipatuan og singot og dugo, lumalabay ra di ay bad news para nimo. Pero bilang sa usa ka Kristiyano, kining butanga atong giangkon og atong gidawat kay nasayod kita nga dili kita para diri sa kalibutan. Mao bitaw sa opening prayer gisulti, ang tanang butang, ang tumong sa tanang butang mao ang atong maangkon ang kinabuhing tunhay. Dili siya vanity, kundi tunhay siya. Mao to'y gisulti sa opening prayer aron atong makab-ot ang kinabuhing tunhay. Kay bisan tuod ang tanang butang lumalabay dinhi sa kalibutan, ang atong panahon, ang atong wealth, ang atong health, no, unsa may usa ka butang dinhi sa kalibutan nga dili mo biya nimo. Min tanawa imong kaugalingon, tanawa ra gud uns ang mga butang nga naa ka sa una, karon wala na. Ug ang mga butang pud nga naa ka karon, in the future wala na. Mao nga kung imo na silang kuptan pag-ayo, kung naa diha nimo giangkla ang imong kinabuhi, luoy jud ka. Ngita kapag ay kwarta, nagpadato ka para naa kay ikabilin sa imong mga anak. Nya imong mga anak, usik-usikan radaay nila ang imong gipundaran. Dili ba vanity ra?
Sa atong ebanghelyo bitaw mga igsuon, si Herodes makagagahom. Si Herodes hari. Pero bisan si Herodes nagkulang sa iyang kalipay. Bisan tuod iyang gipapatay si Juan, siya gimingaw kang Juan. Gusto niya gani makit-an si Jesus, matud pa sa ebanghelyo. Aduna siya desire nga iyang ma-meet si Jesus. Sa mga matud pa sa ebanghelyo nga malingaw siya mamati kang Juan. Naa niya ang tanang yutan-ong gahom, pero wala kini nakahatag kaniya katagbawan. Kay ang tinuod nga value, ang tunhay nga kalipay, naa sa butang nga wala diri sa kalibutan. Mao ang pagigugma, mao ang kaluwasan, mao ang kamatuoran, o kana si Jesus. Siguro ang akong ma-imagine mga igsuon, no, kung hatagaan akong comparison, although wala man tay train dinhi, no, wala tay train, pero na mo'y idea unsa nang train. Kita mo ng mga tao nga maghuwat sa train, no? Mubasa-basa sila magasin, no? Mukaon sa sila. O di airport na lang, eroplano na lang para mas maka-identify mo, no? Nata sa airport, wala pa imong flight. Unsa imong buhaton? Tanaw kag TV, duwa ka sa imong cellphone, tanaw ka sa Facebook, basa-basa kag magasin. Pero kanang mga butanga, lingaw-lingaw ra na. Ang imong yung purpose ang makasakay sa eroplano. Kada kong katawanan, no? Kung nalingaw ka pag-ayo sa imong gibuhat, nalingaw kag kaon, nalingaw kag Facebook, wan anong kakasakay sa eroplano, na miss ni mo imong flight. Mausab ka na dinhi sa kalibutan, mga igsuon. Nata dinhi sa kalibutan, ang tanan natong activities dinhi dili nimo lungtad. Walay pulos nga imong iangkla ang imong kinatibuk-an sa imong pagkatao para sa mga butang dinhi sa kalibutan. Mao nga si Herodes nga anaan na niya ang tanan, gimingaw siya ni Juan. Kay si Juan bisan og pobre, bisan og walay gahom, si Juan nagpadayon nga buhi para kang Herodes. Si Juan wala namatay. Si Juan nagmadaugon tungod kay ang iyang kinabuhi atuaman sa Ginoo ug wala dinhi sa kalibutan. Palihog manindog. Mga igsuon, magampo kita ngadto sa Amahan, nga dunggo na niya ang atong mga pangamuyo, nga ato karong ihalad, nga puno sa paglaom, ug mapaubsanon kitang moingon. Ginoo dungga ang among pagampo. Ginoo dungga ang among pagampo. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo, mga kaparian ug mga relihiyoso, nga ang Espiritu Santo kanunay maggiya kanila diha sa ilang misyon sa simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Alang sa atong nasod nga ang gugma, kalinaw ug kahiusa maghari na sa mga kasing-kasing sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga masakiton nga nataptan nining COVID-19 virus nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Alang sa mga nangamatay na
nga ang mga pag-ampo sa ilang mga kaigsuonan magdala kanila ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Atong iapil sa atong pag-ampo ang mga katuyuan, mga intensyones sa mga nagsimba sa ilang tagsa-tagsa kapanimalay pero nagauban kanato karon niining selebrasyon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. May gugmaong Amahan, paminawa ang among mga pag-ampo nga amo karong gihalad kanimo ug dawata kami sa imong gugma ug ubani kami kanunay sa among pagpakigbisog niining kinabuhia. Kay ikaw buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod alang sa paghalad. Palihog manindog. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton samahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami niining mga gasa aron pagpakita sa among pagtuo ug paghigugma. Himua nga makapahimuot kini kanimo ug nga mahimo alang kanamo nga pasalamat ni Jesucristo imong anak nga maoy among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay og matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma. Gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa palig-on nga paglaom. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay huno nga pag-awit. Puno
Palihog manlupod, Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabata, si Kristo, siya mo balik Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag ana kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. palihog manindog, Gitudloan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios nga atong Amahan, ug busa mga kita sa pag-ingon.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya. Hangtod sa kangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ipakita ta ang pag-inig sunay. Palihog manluhod. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. Sa panahon sa pagpangalawat, aron sa pagtuman sa physical distancing, himuon ang pagkalawat by rows or by pews. Paaboto nato ang mga aserit sa pagpahibaw sa inyong turno. Sila maghatag og instructions kung asa mo barog ug asa mo agi balik sa lingkuranan. Tan-awa ang mga yellow marking sa sahom alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kooperasyon. Acts of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you.
Never permit me to be ever separated from you. Amen. Nasamaan sa kalibutan, gihinuya ang tanan sa umat. Apan tungod sa kahapon sa tao, nagabulag, nagabahin kitang tanan. Sa kadako sa pagmahal sa Diyos, ipadala ang anak na nahimong tao. Aron hiusahon isip katawan, mamahimong mga sakop sa simbahan. Magkahiusa unta kitang tanan, magkauyon nga managsuon, magsinap tanay. Magkatigom unta kita, magkahiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Magkahiusa unta kitang tanan, magkauyon nga managsuon, magsinap tanay. Magkatigom unta kita, magkahiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Palihog manindog. Magampo kita. O Ginoo, gilig-on mo kami pinaagi nining Eukaristiya. Padayuna ang pagtabang kanamo pinaagi sa imong gugma. Himo ang nga mahubad namo ngadto sa buhat ang pagtuo ug ang paghigugma nga among gihuptan dinhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manluhod. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Amen. Act of entrustment of the home to Mary, help of Christians. Most Holy Virgin Mary, appointed by God to be the help of Christians, we choose you as the mother and protectress of our home. We ask you to favor us with your powerful protection. Preserve our home from every danger, fire, flood, lightning, storm, earthquake, thieves, vandals, and from every other danger, especially against the COVID-19. Bless us, protect us, defend us. Keep as your own all the people who dwell in this home. Protect them from all accidents and misfortunes, but above all obtain for them the most important grace of avoiding sin. Mary, help of Christians,
Pray for all those who live in this home, which is entrusted to you for all time. Amen. Mary, help of Christians, Pray for us. Palihog manglingkod, aron sa pagtuman sa physical distancing sa atong pag-uli. Aduna kitay duha ka gates alang sa pagpanggawas. Ang naglingkod sa wala, mugawas sa wala nga gate. Ang naglingkod sa tuo, mugawas sa tuo nga gate. Human sa katapusang panalangin, magpabiling manlingkod ug sunda ang mga instructions sa mga asterisk. Tanawa ang mga red marking sa sahog alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kooperasyon. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadaang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.